Okay, maing mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano na punta mga higala na ng atong tulumanon sa kahanginan. C.O.N.A. Katikisi on the air. O ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, mga higala, kumusta naman mo? Nang hinaot ko nga na kamuntanan sa Kapiskay sa Panglawas. No? Kumusta naman higala ron? Nang hinaot ko nga wala mo gibati karon nga problema sa Panglawas, mga higala. No? Kumusta na? No? Naginaot kita mga higala nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Bueno mga higala, ari kita kaadlaw karon nga sa matarong adlaw mga higala, no? Adlaw karon nga Biyernes, no? Adlaw karon nga Biyernes mga higala. Pizza 26 na kini sa bulan sa Septyembre. Yan o, kumusta naman mga higala? Kinaot kita nga ana kamuntanan sa Kapiskay sa Panglawas. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, wala maglabad ang ulo, wala tanan. No? Pero ginawa pabuhi pa. Lisod man ang wala naman to day sakit pero wala na day maginawa. Ano? No, may muto na kanatutanan mga higala, lukop ka Bisaya ng Mindanao nga nagpadayon karon sa tuwa nga pagsibya, no? Padayon karon mga higala ang pagpangita nato sa katarungan, no? Justice, no? Justice madong mga higala, no? Tungod lang iniining nagpadayon karon nga inquiry, Senate inquiry kabahin sa matawag na to korupsyon nga nagpakitabo karon mga higala. O gani murag doon na po'y bagong issue higala kabahin na po sa eskwelahan, no? Mga kuan ko, no, mga substandard na po ning mga eskwelahan. Mumanay na sulti ni kuan, mumanay na sulti ni nasipyat man pagsulti si Hernandez nga substandard kuno tanan kuno nilang project puro substandard. Niingon na si Piat pero katong higala mao na gito siya final pero murag nakabantay sila nga murag delikado kay sila o hasta pa sila mga priso kay balaliman baya ka og naghimo mog mga substandard nga mga building, no, pastila, no, de mga gamay kayo nga kuan murag iya day gibakwi murag niingon siya nga sayop na ito nasipyat na ko ito dili day substandard, no, ingon siya nga kuan ko, no, ang budget ilang i-bloat, no, aron nga imbis 5 million himuon lang 8 million para doon na kuno siya mahatag nga kuan mo kini mo kana. Pero actually ang primero niyang statement mo gito tinuod siguro sa ako lang paminaw ba katog yung giingon niya nga ang tanan nilang mga project puro substandard murag mauna gito. No, lihay-lihay, natural na maglihay-lihay man jud ka. Parehas kung nag-boxing nga maglihay-lihay ka pero murag mauna gyud to, no, katong giingon niya nga kuan kay karon gani murag gi-pick up sa kining ICI. Murag gi-pick up di pa inspeksyon ang mga eskwelahan kung doon na ba yung mga substandard kasi bako ba unya mga hospital para ba jud po napastilan nitong Ginoo ko, no. So banda nga kay wala kuno nila tumana ang original nga mga plano. Ayan, no. Mayroon mahigala ato na gyud ang hudaw-naon nga nang nangita rin karon og katarungan. Ano? Kung sa katarungan mga higala, no. Wala siya. Wala nga justice. Kung sa tinagalogo katarungan, no, libong ano kung may higala, no. So wala, no, katutuhanan. Yan. Abi na padayon ta mga higala ato yan po, no, wala mo gini atong mahimo wala tay laing mahimo na magsige patay sagit-sagit dalan na apoy magsamok-samok imbis nga peaceful rally la nahimong gubot kay naaman po'y magsamok-samok, no, mga mask gangsters matud pa, no.
Ginoo ko, Ginoo sao na lang, no? So padayon ta mga higala sa ato nga pagpangay magpangita karon sa kamatuuran. Ayan. Katotohanan ingon ni ana kung unsa gini siya mga higala kay tinuod man gina ang nasod nga kurap ang mga nanagdumala dako kaayo ka nag-epekto sa matud pa kalambuan sa nasod. Kay dili makalambo kay matud pa lagi ang kwarta nga para sa kalambuan dito man paingon sa lain nga mga tumong. So muna nga mas maayog yun, no? Nga ayohon gina, no? Kay sa akong tanaw mga higala mura o dili lang kay sa Department of Public Highways na napakitabo ngayon ni ana. O timo sa mga barangay mga higala. na ako experience ana mga higala katong nasa una na dila na ko isulti ang lugar ba. Nagpalit ko og kining grass cutter. Kuan barato pa to sa una, no? Dito ko magpalit sa usa ka tindahan, no? 7,000. Kuanto nakita, dumagitan ako gipalit. Unya nakakita tong usa ka barangay nga murag bag-o pa tong uso mahigala kini bitawng grass cutter. Ni palit pud sila ilang. Nya ni igbang nagbagulbol tong akong lay minister. Pila na imong pader? Pila man ang imuha nga kuan? Imuhang grass cutter ko 7,000 naman eh kay mao gyud tanan parehas gyud mo kadak amo tanan saka ano man ang amo pader nga 18,000 man ang amo na apoy resibo kamuang ang tao ni apoy kinibang mga tindahan nga medyo mo kumplot pod no muhatag pog resibo siguro ang gibayaran sa kuan ang gibayaran sa kining 18,000 may naa dito sa kuan sa kinibitang resibo no pero siguro ang gibayaran nato kuan 18,000 unya murag ingon-ingon ba ni ana ba yan kaya ano so murag tingala pa kung anong naresibuhan so murag duna pud gyoy ingon siguro ni ana nga mukumplot pud ang kuan mura ba o bukuan ba kana bang mo makig siguro ato 18,000 siguro ang kining gitawag og 18,000 man lang ito no so giniingon na naabot gyud sa to nila nga nahimong corruption. Okay kuan man higala no siguro sa dagay kung sa gito ako niya ng estudyohan kung sa mga pamagi ko niya no. Wala no padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ini kabuntuhon. Abi na arita mga higala sa CBCP News balitang simbahan ni ini kabuntuhon Mindanao Sulu Pastoral Conference gikatakda karong October 20 to 24 adto sa Diocese of Iligan. Matud pa ang maong panagtigom paghisgutan ang mga pastoral priorities aron nga mas mulig-on pagyud ang kooperasyon tali sa mga local churches. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo urges Catholics to pray daily rosary for peace in October. Okay, matun palagi bulan sa October mauman kana ang bulan sa Rosario muna nga nangawhagan gid usab ang atong talahurong Santo Papa nga magampo gitag Rosario kada adlaw no muna sa ako karong sunod Sabado karong Sabadohang moabot mag-meeting naman may ugma mahigal mag-meeting may nunay among hisgutan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug arita mga higala sa atuang Saint of the Day. Aboy no ang Saint of the Day nato karong adlaw mga higala September 26 no? September 26 Friday, September 26 Friday. Ang ato karong santo mao si gondere sa atong listahan si San Cosme ug si San Damian no kini sila si San Cosme ug si San Damian mga twin brothers kini siya dito sa born in Cranbia no niya converted to Christianity and became skilled doctors free of church and they were
arrested for being Christians and martyred. Supayita, no? Kini di gyud mo ila, dili gyud mo ilag doktor ning mga mga laing mga dili Kristiyanos, no? Kaya mga kaluham lagi ni San Cosme ug si San Damian unya mga mayo nga doktor, pero pagkabalo sa mga pagano nga mga Kristiyanos kini sila do gipang dakop ug gipang patay, no? Unya devotion to the saints spread rapidly in both east and west. A famous basilica was erected in their honor in Constantine, and in Assisi a chapel was built by them and renovated by Saint Francis in honor of Saint Damian, San Damian, no? Kining si San Francisco po mahigala kung ang ganisa nagdebusyon po din siya ni San Damiano, no? San Damian galit dito sa Assisi, nagtukod yun siyang kapilya. Doon na yung kapilya nga medyo daan na, pero iya ang gi-renovate, no? In honor of Saint San Damian. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Damiano, Saint Damian. Abay na mo kanto mahigala mga balita nga Saint of the Day nato karon, o padayon kita sa atong pagpangalagad. Kumusta na ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, of course ang partner in Christ si Sister Sister Preach Ombak, ako ning partner mga higala, dugay-dugay na meaning nagpartner, nangagulang nangagulang na lamang ming duha o pinartner di ba Preach? Preach ay noon manghod raman kay nako ni, no? Siguro 20 katuig na kung pagkamanghod ni si Preach, no? Ga 20 anyos na kumupay pagkatao ini, kay ang iyahang mama sa una mo pamayamong among labandera sa una seminaryo, katong bitang piece by piece ba, bitang mo pa kuan ka magpalaba ka o nya iphon og pila ka buok mo po mabayaran no. So kini si Preach pagkatao na ko pagka naapa ko seminaryo mura bata pa ni siya ato, pero karon bata ra gihapon. Preach pala ako ning kuan mahigala, ako ning partner in God's service. Nala, no? Padayon ta mga gala, renata sa atong topic. Kung sa may atong topic karon, no? Catholic teachings about devotions to Mary and the saints. Ayan, no? Muna atong topic mga gala, no? First, that is a first topic. Duha man ka-topic karon. So, number 1 is ang Katolikong pagtulunan kabahin sa atong debosyon ni Mama Mary o sa mga santos. First is, ari kita sa atong devotion kang Mama Mary, importante ni siya, no? Kay usama ni sa mga higala sa mga gikadilian. Gikadilian sa mga laing relihiyon sa Katolikong simbahan. Now, first is papal infallibility. Abi daw sa ato dai pong tandugon no, sa gamay mga higala, no? Kining papal infallibility, no? Kining atong balik-balikan sa ato lang nirong tandugon po ning saints. Kini bang moingon ang mga kuan ba laing relihiyon nga dili mo to nga dili masayop ng Santo Papa. Of course sa isip o sa katao masayop gyud, nobody is perfect, pero sa iyang pagka-Santo Papa kung aduna gani siya mga ipangtudlo, kaming mga Katoliko mo konsidera gid ana as infallible, no? Aron nga may aron magkahiusa mi, no? Kay kung panalitan o di supak-supak ko na mo ni mangsupak-supak mo sa mga gitulo sa Santo Papa, no? Sama ra pod wala na mi mutahon sa Santo Papa na, no? Kay matod palagi munang dili ginaingon nga maliteral na to, kay dogma mo guna siya, Christian dogma. Sa man na kanang Christian dogma, the truth that needs not to be proven. Amo na siya, no? Nga kuan man na siya, dogma of faith man na. Kaya naman ang purpose niya na aron doon natin kahiusahan ang mga Katoliko, adunay kahiusahan. Kaya kung pananglitan o atong itolerate ng magsupak-supak ning uban,
samara nga wala na nato tahura ang ato ang atong Santo Papa na. But anyway, kung doon naman gani mga kanang mga Christian dogma no, para panalita no, kining pagtulunan kabahin sa Immaculate Conception ana no, dili man po na magpasagan po ng talahorong Santo Papa o kanang proclaim og mga pagtulunan nga ex cathedra kana bang as Pope ba, as Pope. Pero kanon doon na siya mga ipangsulti nga kanang personal gid niya, kanang unsa pa na dinha, no, okay na siya, dili na considered as infallible. Pero kanang mga Christian dogma ana niya, ang purpose mo ana aron nga magkahiusa. Wala lay labot ang mga wala labot ang mga kuan ana kadi mo gina manuo ng mga laing relihiyon ana kuno sa itulsi sa Santo Papa para na sa mga Katoliko aron adunay kahiusahan. But anyway, kung pag-abot sa panahon nga doon na ulusbon, i-amen naman po niya na sa mismo gihapon nga Santo Papa. No, klaro ba? Pareho siguro ng Santos nga Rosario nga kuan, tulo ka misteryo. Pero pag-abot ni Pope Francis, iyang gihupat. No? Kuan naman to sa una. Kining, mga Christian dogma. No? So dili na to na literal pagsabot, hindi yun masayop ang Santo Papa, dili kanang iya mga proclamation in ex cathedra. Ano? Kaya po na kaya kung i-allow sa Katolikong simbahan nga dunay magsupak-supak kana bitaw di mo to wala mawala ang kahiusahan. Mo na nangahitabo sa laing relihiyon. Kini sila si Martin Luther, kini sila si kung dili na bitaw mutahod sa otoridad sa Santo Papa o sa simbahan. Muna daghang kay sila no. So nagkabulag-bulag mo ang Katoliko, kitang mga Katoliko, ang atong infallibility is ana sa atong kasing-kasing. In other words, ato gigitahon ang pronouncement sa atong Santo Papa, no, sa atong Santo Papa para nga magkahiusa ta. No? So dili na ingon nga di gid masayop as a human being masayop jud na kay tao ra ba. Pero ingon nga kanang mga proponents ex cathedra mga pronouncements, we Catholics amo ginang dawaton as the truth and nothing but the truth. Para asa man na aron nga dili na sa ingon blind obedience ha. Kay kana pugong mga pronouncements sa Santo Papa mag-agi pa man guna og college of cardinals, no, mga obispo dili man na mo lahos-lahos ra. Ano? Muna nga ang mga laing relihiyon dili gid sila usa na sa mga dili gid nila madawat. Anyway, na misconception dasad, na misconception. Nga ikaduha nga gikadilian po nila sa Katolikong simbahan kini pong ato ang pagdebosyon sa mahal nga Birhen ug sa mga santos, atong veneration ba. Our veneration to Mama Mary and the saints. Dili devotion makwan, no? Anyway, Catholics venerate Mary as the Mother of God. Ang mga Katoliko nagpasidungog sa atong mahal nga Birhen isip inahan sa Dios ug as a model of perfect faith and obedience to God. Ug basihan, no, sa matud pa hingpit nga pagtuo ug pagtuman sa kaubuton sa Dios, seeking her intercession as a powerful advocate to the faithful. Sa to pa mura gid na, no, we don't worship Mary as God, no, high kuan naman na sa hyperdulia veneration lang, no. Una duga naman gipasabot nato pero lainon jud sabot sa mga laing relihiyon wala mahimo ana, no, sa mga wala po sila mahimo sa ato kay ato man na kana pong ilang pagsupak ilang man pud na so wala tay mahimo ana. Ang importante nga kitang mga Katoliko mubarog ra gyud ta sa unsay ato ang pagtulunan. Ya number 2 kining veneration of saints, pagpasidungog sa mga santos. Atong gipasidunggan ang mga santos tungod sa ilang mga maayong kinabuhi, mga maayong panig-ingnan, no? Mga maayong panig-ingnan sa kinabuhi nga ilang gipuy-an. O ang ilaha usab nga matud palagi kanang pagtahod sa Dios, mga santos. Puna nga nahimo na sila mga modelo ba, mga modelo. O dili model ever, modelo ba. Para sa manang modelo kada bang murabag ato ba himuon nga basihan sa atong kinabuhi. Examples ba. Unya matud palagi where prayers in heaven are believed to be potent aids
for the living to grow closer to God. No? Sa ito, pandangan tagituhuan. So, ba nga, kining mga laing, mula sa ato ang Katoliko, wala man lagi tananudlo na nila. Ilan ng ipakasayop. Ilan ng ipakasayop. Nga naman ang taong, kuang yun sila kayo, kana ba, sa kuan pa na, kumbinsido yun sila kayo, kaya nagsimba kuno tag Diyos. Ayaw yung tao, muna ginaingon nga, accusation with malicious intention. Kaya kamulo ka, kung sa ilahang tuyo, aron nga, ug maadala nilang tao sa ilahang mga argumento, ila namang kabigon nga to sa ilahang relihiyon. Muna, mo bang yun na, kalagmitan, no? So, ila sad na. Wala sa kuan ay, wala ko negative kuan ana, pero at least, ang pareho sa guna, o nanguyab ka ba, unya, sa imong pagpanguyab, imong gidaot ang imong karibal. Ayaw, masumbagan mata. May puruhan matang masumbagan ta na kung imong daoton. Ipanayag na imong gugma diha. Na yung paningkamuti ni kay dili ayaw anang tawanan kay bayidur na ano ayaw ana no. Para mga lain Katoliko, balhin mo diri namo kay puro sayop ng ilang gitudlo. Ayaw po lamang dagway no. Kay inyo po na kay ato palagi kita ang sa atong pagka-Kristiyanos lahi-lahi manggod taong expression sa pagpadayag sa atong pagtuo. Abi na itong balik-balikan. Balik-balikan na ito na ugma manghigalahan na oras naman ng atong gihapon sa ngalan sa Talarong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Ramaata. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.